Ming! Ali, Ming! May iring diri o bantay sa basakan. Tigkuan man ni si Miming, tig matang aning kuan. Ilaga. Mangliki, no? Wala na tubig. Nadiki ang basakan. Ali, Ming! Ming! Miming! Ali! Doya ni mamingwa makay kauban diha. Ming, ito ra isa ra nagpuyo. Isa ra gapuyo ng balay kay way tawo. Wala na tubig ang basakan, no? Nang liki. Nang liki sama sa kaliki. Sa imong liki. Doya kay na iring ano kay isara.